Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao niya nasabing CB gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo. Mug-greet ninyo karong hapuna og maayong pagtuang sa uwan diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili, pati bundak sa uwan pagpakatuog namong CB karong hapon. Pag mata namo wa nay uwan nawa na ang kabasa sa palibot og nipakita na og gamay ang adlaw diri sa kasadpan nga among giatubang karon na CB samtang napaabot sa kilom-kilom. Kumusta man ang inyong kahintang sa panahon? Hinaot wa kay makakusog ang uwan sa tagsa-tagsa ka mga lugar. Ang among mga lakaw kay gahapon nga na-postpone tungod sa mga kakulian, apil na ang pagbundak sa uwan kay gahapon sa hapon na dayon na gyud sa iyo kay ming namiya diri sa bay mga alas 9 pasado pa tusib no na namiya nami diri sa bay niya. Supposedly ako rin mo lakaw akong si Dr. Iris kay tagsaraman may makapaseyo ingko ay laggawas sa sakyanan hours niya dad ko na sa dato si CB kay aron nga kay malangay mong miglakaw kami duha kon si CB mabilin diri sa bahay. So kung kahibaw makaabot na ba si Yamar mo to nga gidana mo si CB sa among lakaw og dito nadayon gyud si CB og kuyog namo unya medyo nalangay og jutay ang among tuyo. Doon na may transaksyon ba nga adto sa lakto pagsulti doon na may gipamalit. So doon sekreto lang wala ni di lang siya nato itugo nila sibno pero si CB na hibaw sa among gipamalit. Si CB ko no nabaguhan nga gikuyog siya kay dugay-dugay naman ning wa na mo siya ikuyog sa sakyanan unya. Mura man kuno siya og kuan na board gikantahan kuno siya ni Dr. Iris. Mura ba siya gilulabay ba Dr. Iris sila ra duha di asud sa kinan na paabot nako. Unya nakatuog kuno si CB. Samtang nya nahibong kuno si Dr. Iris nakahinumdum siya sa tanang lyrics. So tulo ka kanta nga paborito ni Dr. Iris ang gikanta ni CB ug nakatuog si CB samtang naminaw ni Dr. Iris. Kamo sa di kang na si Dr. Iris mo lulubay ni musik no. Na samtang maunay among sekreto nga lakaw. Dili sekreto nga lakaw. Sekreto in the sense dili na mo ikasulti ninyo ang mga detalye kay way labot ang lungsod sa mga detalye. But nevertheless, nadayon ang among lakaw pero mubuyag lang ko nga kinibang transaksyon nga akong gisudan haskang hinaya sa cashier. Doon ako igipalit, bayad na nako. Kaya assignan ko number. So sa akong number hapit na, so barog na ko dito. Giingnan ko sa among gibarugan ng mga customer, doon ay namaligya dito mga cake, mga torta o mga pagkaon na, sir, lingkuri lang sana sir, kay dugay pa na sir. Kung ano man, di siya daghan mo ko pamalit ng mga customer nga uban sir. So ako, adyo ko mulingkod kay, para na ako, dali na kay ni, sus, naabtan ko 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos, wa man kairong. Yung mga cashier, daghan kay silang mga booth nga gibutang, pero duha ra ka cashier ang nag-duty. Mao gina-estilo ros mga tindahan. Daghan kay silang mga booth, pero pipilara ang mag-abli ba? Actual nga motiwan ang mga customer. Maybe kay buntag pa, maybe inig kahapon na tiyali mo daghan, or inig dayong gabi na mo daghan, ay pa mag-full ang duty sa ilang mga personnel. Pero ngilad ba kaayo para sa mga customer? Na nalangay, na ungot, unya daghan kayong booth untang bakante para sa mga cashier, why nag-duty? O nya wa gani mo tuol bitaw di mo nga usa ka oras na kang nagpaabot dire, wa gyud. Unya the fact nga gibutangan dito nila og murag snackan makapalit ka og snacks, mura og mao gininaandan ini mao tindahan. Perteng dugaya nga makalihok sa cashier. Basta akong tanaw duha ka cashier, babae ug lalaki, mo sila nag-slow mo. As in, kanami itong, may inipagtanan bala sa customer, unsa pa may imo ma'am? Unsa pa may imo sir? Ipa-deliver ni ma'am, ipa-deliver ni sir. Murag ingon anak kas lomo ang ilang lihok. Pastilan. Ya ingon sa Dr. Iris, diyang isumbong niya pagkahuman siya. Sus kinis ang tindahan na in 2013, sa ito pa 10 years ago, diha sad siya, mausa may naabdan siya tibok adlaw. Para sa yano lang kay inyang transaksyon, ini mong tindahan. May na lang, kay ganina, ang among amiga ni Dr. Iris, nga di lang nato ilhon, nga dakong opisyal ini maong tindahan, niabot
Unya, nakitaan ko niya siya, Leo. Dadon ti ka sa pikas. Iko, asa man, ma'am? Bayad na ba ko? Siya ato nagkabayad dito. Sus. Naadi dito'y mura sagod og cashier, pero why label nga cashier? Unya, wa gila yung customer nga nakatultol, sus, paspasa hinoon sip. Giba, perma ko dito papel, asa i-deliver ang among pinalit ni Dr. Iris, human. Wa ray 5 minutes. Iko, sus, naaraman din eh. Kini mo, marag wa nila hatagi o premium. Ang kapaspas, mubayad na bayad ng customer, unya imo pag yung langay-langay yun, murag sayop. Sagdi lang, ighatod aning akong materials, unya ilan sa botahion, og ato silang, pero gusto lang ko magkisulti sa management para usan ni sa mga areas of improvement nila. Lain ako na-notice, kini moong establishment, daghan na kayo og branches. Tungod sa kamalampuson sa ilang negosyo, sus ilang branches din Subo, pertinang daghana, unya nangita mi ni Dr. Iris og katawgan. So nagpataka lang ko panawag og mga numero, kutob numero nga ako makitaan. Sus nakatubag bitaw na ko sib ang ilang Show Boulevard nga window unsa ni kay ilang exhibit shop ba. Sus ni abot nag Show Boulevard, pertinda ko ana. Garbo ni nato kay Sugbo gini naggikan kining maong tindahan, pero mauna hasta ang ilang mga contact numbers, hasta ang ilang mga numero nga imong katawgan, perting lisura na sila ipanghatag nga mga landline, way mutubag. Na sila ipanghatag nga mga mobile phones, cannot be reached. Ang mga mobile phones nga imong matawgan, way mutubag. Or sige lang busy. Klaro kayong gitawgan sa duwa, say mutubag. Huwag na hatagi og premium ang kining customer care, customer service, ini mo ang tindahan. Maulan na akong obserbasyon. Ako nang ipahibaw sa management later. So, sekreto lang una na, walang una may detalye nga ihatag ninyo. Kung ano si hisgot og sekreto, kay ang title sa atong istorya karong hapon na, Sekreto. Doon na ba higayon sa inyong kinabuhi nga diha may gitaguan nga kasayuran? Nga di nyo mahimong itugan, bisan sa labing suod ninyo nga mga higala? Nga kasayuran nga importante kayo para nimo. Ug angay gyud ta nimong ipahibaw. In fact, kasayuran nga makalipay, angay gyud ta nimong i-share ngadto sa imong mga kauban sa trabaho, ngadto sa imong mga kauban sa grupo, ngadto sa imong mga higala, pero di nimo ikatugan. Di nimo ikasulti. Kay dunay balido kay ang rason nganong kinahanglan nimo taguan ang maong kasayuran. Og naaghat ba mo og pangulipas, dili pamakak, no? Kay ang pamakak doon na may negatibong connotation, pero naaghat lang mo og pangulipas. Mura bang paghimo na lang white lies aron pagtabon sa imong sekreto. Mao nay akong sekreto. Doon ako'y sekreto na dili mahimo nga ako itugan bisan sa labing suod nako nga mga higala o sa labing suod nako nga mga kauban sa trabaho. Kining akong sekreto, akong gikuptan, akong gitipigan, akong gitaguan, wa na ko itugan ni bisan kinsa. Naway apil sa baong sekreto. Bisan kon I'm sure malipay sila nga mahibaw sa maong sekreto or ang pipilang tingalin nila mag-uol. Akong gikuptan adtong 2003. So kintahan ninyo, 20 katuig ang labay, 2003. Espesyal kay itong adlaw para nako. So, pila ka adlaw, sa wa pa tong akong espesyal kay nga kalihukan, ni file na trabahante na ko dito sa ABS-CBN. Kaya sugod ko trabaho sa ABS-CBN 1995 man. So, 95, 2005, pila naman ko. 18 years. Mauto akong ika-18 nga tuig sa isip trabahante sa ABS-CBN. So, regular man ko nga trabahante, kinang ko mo file og leave atong adlaw sa 2003. Pero, naman may form, leave form sa ABS-CBN nga akong fill-upan. Isubmito na ako ang requirement na to, I think 1 week before. Gawas lang kung mga emergency leaves, mahimo ra mga 2 days, 1 day before. Or mahimo gani nga, kung emergency gid kaayo, after na sa leave ka mo file sa leave form. Pero naiblanko dito nga reason. Unsa may reason sa leave? Hingkutay para gud og akong itugan ang tinul nga rason kung mag-honest ko sa tinul nga rason, mabisto na ako sekreto.
Di man ni mahimo na ko itugan ng sekreto. Manabi pala na mong HR. Sa akong rason nga ibutang. So, ako lang ibutang dito, personal reasons. Ako lang ibutang personal reasons. Iko hinaot dili ko kuti-kuti yun sa HR ani. Amigaram sa akong HR. Ngisira siya nga. Sige. Di actually, nganong makapahibong, nganong nga mo leave ko. Kay ako'y usas mga trabahante sa ABS-CBN sa Subo na dili uso ang leave. Usay gani bisag weekend na wa na may trabaho sa Sabado ug Domingo, napako dito sa istasyon kay doon ako'y espesyal nga gibuhaton o doon ako'y espesyal nga assignment. So, wa gyud mauso na ako ang leave. In fact, wa ko kahibaw sa tanang mga trabahante sa ABS-CBN, kalibuan may katrabahante sa ABS-CBN, ambot doon na ba makalupig sa akong kataas o unused leave. Kaya kaniadto, sa bago pa may mga trabahante sa ABS-CBN, ang unused leave convertible to cash. So after how many years, kwentahon nila sa management kung pila imong unused nga leave, unya hatagan ka og cash. Mura ba og i-convert nila og cash ang imong unused leave, wa man ka mo bakasyon, insentibo nimo nga produktibo silbi ka nga trabahante nga ni trabaho jud ka bisan pa og angay na unta ka mga bakasyon, or maybe importante kaayo ang imong posisyon sa ABS-CBN nga nagdili nimo sa pagbakasyon, although gi-encourage jud sa management sa pagbakasyon, pero tungkol sa nature sa akong trabaho nga doon ako'y programa sa AM sa DYAB ug doon ako'y programa sa TV, tagsa ra jud kay ko nga maka-leave. Usually maka-leave lang ko, importante na gid kay nga mga lakaw kana yung importante nga mga okasyon. Sama ining higayuna. Nga importante jud kay ning okasyon na. So file na ko og leave. One day ra ang akong leave. I-check ninyo ang kalendaryo, adlawng Biyernes ang katong adlaw nga espesyal kay nako August 15. Tunga gyud sa Agosto sa 2003. So ni file nako, idawat sa HR, covered nako. Inig ka Biyernes mo leave ko, wa na ko'y kaso sa management. Sunod akong problema, gawa sa leave form nga akong isubiter, kina ko makigsulti ni Ma'am Tata 5C, ang among station manager. Kay kinahanglan mas Ma'am Tata nga maka dunay ideya asa ko o niya ako sang pahibawon na department heads nga maapektuhan aron mahibaw sila nga wa ko anang adlaw. August 15, 2003. Inkusus dito sa leave form, pwede ra akong gibutangan og personal reasons. Ining pananghin ako Ma'am Tata. Namungtana siya unsay personal reasons. Mamakak kong Ma'am Tata, tinako siya tuganan sa tinuod. Di ka ko mimuhan Ma'am Tata, ikaw ha? Kuan ka? Nagpasiugda ka og di mao? Sus, may gani pagkadto ko sa opisina Ma'am Tata, medyo busy bas Ma'am Tata, daghang kay Communications Manila, daghang kay matawag sa Manila. So ingod ko Ma'am Ta, mo leave ko sa Friday Ma'am Ta. Siya, ngano man, ingko na ako'y importanteng lakaw Ma'am Ta. Ya imbis mo, kan usually Ma'am Tata, unsa may Ma'am Tata, wa man katay importante na paibawa si kinsa naman to imong news manager atong higayuna. 2003 si Cathy Uba ba to? Si Rosemary Urganza Borromeo ba to? O si Mary Ann sa apelido ni Mary Ann, si Roda na ba to? Ang among Nyit ako, pasiluan din ako kahinom nung. Basta, akong kaubas TV Patrol itong higayon si Ina Reformina pa. Kahinom nung ko ni Ina, kay apil si Ina aning istorya ha. So, okay na ko ni Ma'am Tata. Tagsa naman siya kumuli. Dili man taligoy ba? So, dili kayo ta kuti-kutihon. Ang presumption na management, di galing ka tiglib o dili ka ligoy, doon na siya importante nga lakaw. So, di ka nila palibaran. Plus, naka-file na ko sa akong leave form. Covered na ko. Ingos Ma'am Tata, sige, sultihi lang ang mga department heads. So, ayan pasabot ang department head sa TV News, kaya ako may department head sa DYAB. Yung muhimo na sir ko og arrangement sa DYAB. Kung ako'y problema sa DYAB man ta, kaya mag-program pa man ko igabuntag. Kaya nga akong tanting lakaw man ta after na sa akong program. Siya, o sige, basta sa TV siguro para nga kaibaw sila either si Ina lang or doon na kay replacement nga anchor sa TV Patrol Sandler Visayas. So, gikan ni Ma'am Tata sa second floor, naog na kusip dito sa first floor. Mas mapinatayo na ko kay
daghang marites sa second floor, mas daghang marites sa first floor. Gitawag ang mga reporter sa radyo o sa TV. Ug ilang mahibawan ang akong sekreto, peligro. So mo to sig nga watchod ko kay determinado jud ko nga ang akong kamalampuson pagtabon sa tinuod na kong lakaw. Atong August 15, 2003, mataguan ako labaw pa, inignaon ako sa first floor. So diretso ko sa news manager pasaylo na jud ko ka kahinomdom kinsay news manager atong 2003. Ang maayo kay na mong history sa ABS-CBN, I think si Engineer Peter Alfafara mo'y magkahinomdom. Kinsa pa may maayo kay dihag usubay sa kasaysayan. Si June Perez, may si June Perez usubay og mangangan kinsay manager, kinsay department head ana mga tuiga. Palawra ko John og research dia John kinsay news manager atong 2003. Akong giingnan nga leave ko. So di ko ka-patrol ka sa Biyernes sa hapon. Siya nga naman. Napoy lakaw, importanteng lakaw. So wa pa siya kapungutan ng mga detalye. Kung ana, nakapirma na kong leave form. So na sa HR niya, nagkastorya na sa aming Ma'am Tata. So paghapin ba, ayaw na lang kuti-kuti niya. Aprobado na ni taas. Ang akong leave. Tag-sabi ito kay kong leave. Siya sa mangga. Naku, importanteng lakaw. Pero balik na ko yung Galones. One day na akong leave. Paano ba? Sunod, covered na ko. Ang among station manager nahibaw na, akong department head sa TV nahibaw na, pero kinako pahibaw si Ina, kay siya may akong co-anchor. So, si Ina busy man kayo kay kasagaran sa mga platforms ni Ina Reformina Manila. Siya ay tighatag og news sa Manila. Mga news na nagikan din sa Subo nga importante para sa Manila or ang Manila gyud may musugo niya nga hibuan ni istorya, i-deploy a reporter diya pag-cover ng istorya so kang ina na ang mga Manila platforms. Pero siya ay akong co-anchor sa TV Patrol atong 2003. So dito na ko ni Ina. Samtang nagsigising trabaho para sa Manila platforms ko wa kus patrol ugma kay huyubis naman to. Wa kus patrol ugma. Ingon siya nga no dili to huyubis mga days before pa. Wakos patrol sa Biyernes sa hapon. Siya nga naman. Ingko nga ako'y may importante nga lakaw pero okay na si yes manager, okay na sa Ma'am Tata, okay na ng HR. Busy man si Ina. Kuan na siya nga. Sige, mag-agad lang ano siya o naba siya co-anchor or siya ramang usa ang muduma sa TV Patrol. So sila na bahala. So, okay na ko. Sa DYAB, nagunaon ako o pahibaw ba ka ako nilang June Perez o sa ubang taga DYAB sa akong leave. Hindi ko may mapiktuhan kaya mag-arangkada pa mo ko ikabuntag. Kaya kung arangkada ato buntag man. So, wa na tiyalik pag ginahanglan na sib nga ako pa sila pahibawon sa akong leave. So, hilom-hilom na dyan ko kay sekreto ba ito? Ang rason sa akong leave. Sus. So na pagkaugma, pagkasunod adlaw, kana bang doon kay gitago bitaw nga importante kay butang pero di mo ikasulti sa imong mga kauban sa trabaho. So dali kay mo leave maguno ka Biyernes. Asa man di ka? Kana mangutana lagi so dali ara gid katap sa story ko na ako importanteng lakaw. Mo ra kita akong tubag. Pero balik naman sa duty pa ko buntag, balik ra ko inig ka Lunes. So mahog ra one day akong pananghit nga leave pero murag half day ra ko ang actual ginako nga leave. One day before, sa ito pa Huwebes, sa ito pa August 14, 2013, doon na may usa ka government official nga nanawag, naliw. Mag-press con ko og maaliw, ako tubagon ganing nasa kontrobersiya. Ngayon tubagon. Yung ko, may noon sir, sa patuan tika og crew, siya dili gusto ko lang ikaw mo ato. Kung ano man sir, ikaw may nasuhito ko daan yung transaksyon na, parang nga, makasubay ba ka pangutana ba? Pangutana ako liyos, tanan nga gusto niyong mahibawaan ng interesasyon na para mahog, mawaan na rin kontrobersya ha? E ubang reporter ko di makasubay? Kaya dugay na mga itong kontrobersya ha? I think naglampig ito mga flyovers din sa Subo. Ingo sir, kung sa maurasan yung preskon, ingon siya lunchtime, maniunto ta sa Biyernes, ugma. Ari tam niunto din Ari na lang kaon rin, inay mong crew, ari na lang mo niya. Boy, anday na mo para makahimo pa mag-storya, magka-patrol pa kayo kahapon. Kaya suwito pa sila sa schedule. Yan, layo ba kayo kagubiaw? Adto sa Cebu City ang press con. Iko nga, sir, sorry kayo sir, di ko katambo sa press con ugma.
Siya nga naman, na ako'y lakaw, sir. Mao ba? Ya, ikaw untay maka-guide sa preskunlyo. Unsay nahitabuan ni. Ingkong sir, sagdila sir, ako'y guide sa among crew, sir. Si mamalihog kong John Ray Nadela, kay murag kabahin man ni sa beat ni John Ray Nadela, niya ako lang i-brief si John Ray. Parte sa issue para mahibaw John Ray unsay iyang i-follow up ng mga pangutana sa imong preskon. Di siya anuguna liyo, makita unta taliyo niya. Mahibaw ano tani mong latest aning projeka. Iko sagdila sir, mang-interview ko nimo sa DYAB. Sulod simana na lang kay na ako'y lakaw ugma. Basta akong news source na usa sa mga silaligan man ako tinubdas balita, ako na wa na ko tug-ani sa tinuod. Kay madapagod unta to ang iyang press con sa alas 12, pero tug-ana na tamo unsa ni ako sekreto. Nganong nabalibad ko, nganong di ko konsulti na sa tinuod. Nganong nabalaka ko ma-preempted ang akong sekreto kung akong itug-an nila sa akong leave form, sa akong station manager, sa akong department head, sa akong mga co-workers. Ang akong sekreto nga niadtong 20 ka tuig ang nalabay di na ko ikasulti. Doon ay duha ka kondisyon. Doon ako'y kasabot anang adlaw. Doon na siya duha ka kondisyon. Ingon siya, mahitabo ka rin yung duha ka kondisyon, cancel ang kalihukan. Di madayon ang kalihukan. Tagsa naman mo, mas tagsa pa ni sa akong pag-file og leave, kining mupahamtang siya kondisyon ako. Mas sinabuton kay ni siya nako, pero atong higayon ang ipahamtangan ko na si duha ka kondisyon. Ang iyang unang kondisyon, malate gani ko sa kalihukan, cancel. So, sumutambog ko press con, malate ko, kay hapon ang kalihukan, patay. Ma-cancel ang kalihukan, sip. So, wa ko mo tambong sa press con. Ikaduhang rason, umauto nga, wa gyud ko gitug-anan. Ingon siya, duna gani taga ABS-CBN. Nga mo tunga. Labi nagdunay cameraman sa ABS-CBN nga mo makahibaw sa kalihukan, mo cover sa atong kalihukan, cancel ang kalihukan. So itong di yun ko mutungan, di yun ko mutabi. Okay, tiyaw na, duha ka kondisyon unya, di ko katuman. Makanselar ang kalihukan, di madayon ang kalihukan. Ang kalihukan akong pangandaman, sud na sa dagha mga buwan. Of course, ako rin nahibaw. Kung kato akong kasabot, kami rin nahibaw sa makuti na mo nga pagpangandam para sa mong kalihukan. Kabahin sa kong pagpangandam, Sib, at tukos Mandawi City Hall. Kaya taga Mandawi man ko. At tukos Mandawi City Hall, nang-apply ko dito ang mga permiso para sa maong kalihukan. Kaya requirement man. Maadto ko sa Department of Social Welfare and Development, DSWD. O niya, ano sa requirements sa DSWD? Mura o about population, unsa? Basta, daghan kay mga requirements niya. Ikato na ko dito, of course, katong mga nag-process sa papel, mahibaw, unsay akong gi-applyan, unsay akong pangayuag permiso, sib. So, mahimo rin dito sila nga manabi. Matong, kuyawan ko niya, niingon ra ba akong kasabot, nga doon na ganilaing mahibaw, doon na ganilaing mutunga sa kalihukan, pantay lang ko, iya yung kansilahon. Kuwang na lang ko manghangyo, bitaw nga, ato rin niya, ayaw ninyong ipanabi, ha? Pero what na nabi? Tas inmura ba sila og nitahod sad ba nga ako ray galihok-lihok, wag ani koy kaubang representante, ako jud nangunay og hikay sa tanang mga papel. So mao na to na up to that time, up to the day before, wa gyud laing nahibaw. So ingko murag badayon yun ning kalihukan. So hindi ko malate pagka Biyernes na gyud sa adlaw na sa kalihukan, Sib. Notorious mong kuni ato masig kalit tungod sa akong trabaho. Nya kanang ka-irresponsable ba lang ako ba nga dili ko conscious sa oras nya maikog kay ko. Kasi ko kalit. So tungod anang akong reputation, mao tong usa sa mga kondisyon, malate gani ko bisag usa lang ka minuto sa kalihukan, cancel ang kalihukan. So pagkahuman yun ako paniudto, dito na ko. Reporting for duty na ko, Sib. Ang kalihukan alas 4 ba masapon. Kasi arong malate ini ala 1 pasado pa. Dito na katapusan ng mga pagpangandam para sa kalihukan ang gipahigayon. Usa di sa pagpangandam sa kalihukan
kinahanglan mi mananghid sa simbahan, kinahanglan mi makikita og mga pari. So kanang mga rituals bitaw sa dili pangkalihukan. So amo nang gituman tanan days before sa kalihukan. Pero wa jud ko na absent sa ABS-CBN kay sayo man kay ko mo duty sa buntag, mahimo ra gyud ko mo skip og pila ka oras basta wa ko'y duty sa DYAB. Ako lang pirmahan at tara mga dokumento nga kinahanglan, mananghin lang kumantat mo gusto ko pila ka oras man ta balik na rin ko. Pero kadto lang ba nga mawa ko sa TV Patrol kay usa sa labing importante na ko assignment at TV Patrolman. Pero anang buntag nagprograma pa ko arangkada. Kana bitong mo komentaryo ka o mga issues, mo komentaryo ka mahitungod sa honesty, mo komentaryo ka mahitungod sa transparency, pero ikaw mismo doon na kay gitaguan. Mura pag di kay komportable ba? Mura doon na ginag-awhang na ko isulti na naliyo sa imong mga listeners. Unsa lang imong sekreto? Unsa lang imong kalihukan karong hapon? Mura gyud kay hadlok man kay ko. Kaya mo lang i-cancelar kung doon nila ing mahibaw. So wag yun. Ang mga callers, ang mga akong gipang-interview sa arangkada sa DYAB, wa jud idea na doon ako importante kay kalihukan nga tambungan ana pagkahapon. Wa gani ko maghisgot nga wa ko TV Patrol karong hapon. Wa gyud. Wa jud ko hisgot mahitungod sa kalihukan. So finally, after lunch, ito na ko. Ready na mi. Ang sekreto nga kalihukan dito ipahigayon sa Archbishop's Palace sa Dandi Hacosalem sa Dakbayan sa Subo. Ang sekreto nga kalihukan gitakda alas 4 sa hapon atong Agosto 15, 2003. Og dito formal mi nga nisud sa sag sa kaminion ni Dr. Iris Hacosalem. Ang ikasala mo dito sa Archbishop Palace mao si Father Lucas Enoch, na foster brother ni Dr. Iris, nitabang iyang mga ginikanan sa iyang pag-eskwela sa seminaryo. Muna si Father Lucas Enoch, tanang mga importante na mga okasyon sa pamilya ni Dr. Iris, sa pagkamatay in taon siyang papa, magtatay man ni si Father Lucas sa papa ni Iris, pagkamatay sa iyang mama, magnanay man ni si Father Lucas sa iyang inahan. Dito si Father Lucas mo ay nagbendisyon. Pagkamatay ni Cory Hacosalem, ang iyang sister-in-law, ang asawa ni kanhi Provincial Board Member Ferdy Hacosalem, si Father Lucas mo ni nagmisa pagbendisyon sa funeral mass nga gipahigayon ug sa matagabi nga misa sa haya. So ingon na si Father Lucas kasuod unya gitugon siya ni Iris, Father Luke, mubora ang kuan ha, mubora ang misa kay kada rang mga essentials kuno sa misa. Ingos Father Lucas, Doktora, ato lang sampot nga gamayng homily, Doktora. Siya lagi, pero mo ba alam? Mamatay. Ang kinasabi na buot sa pari. Unya, nahibong kay Father Lucas, huwag man lagi mo mga bisita. Ingos Iris, di Father Luke, ang legal requirement lang among gituman aning misaha. Siya sa may legal requirement nga inyong gituman. 2 witnesses. So ang among 2 witnesses nga maoray, by the way, maoray gi-require sa balaod. Kanadaghan kay mga arte-arte sa kasal, wa na kinahanglan na sa balaod. Ang kikilala na sa balaod kinahanglan solemnizing officer nga authorized nga mo-solemnize og marriage. Wa mag-appeal ni Senior Aguila, kana Senior Aguila wa gyud gahom sa pagpangasal mo ng illegal na tanang kasal. Iyang gipahigayon diya sa sitio Kapihan, sa Barangay Siring, sa lungsod sa Socorro, sa probinsya sa Surigao del Norte, pero legito. Dunay power, dunay gahom pag-solemnize sa among marriage si Father Lucas Enoch. Ang among duha ka witnesses nga moray gisugo sa balaod Cebu, mo gituman ni Dr. Iris, ang duha niya kasuod nga mga higala, nga nahigalan lang sa nako. Si Dr. Celine Aquino nga hantod karon mo among dangpan ni Dr. Iris sa bisan unsa namong mga medical ailments. Si Dr. Celine sus nangapo na lang, daghan na kay apo si Dr. Celine Aquino, pero suod yun silang manakigala ni Dr. Iris. Ang ikaduha namang witness, wa na ron din sa Subo, wa na magpuyo karon sa Las Vegas sa Estados Unidos, si Bambi Sibico Almirante. Anak ni siya ni kanhi Provincial Board Member Judy Durano Sibico. O niya mo ni kinasuuran nga higala ni Dr. Iris hangtod karon
Nawa na siya dinhi sa ang iyang tibok pamilya to ana sa Las Vegas. Unya ang haladumon kaayo nga detalye ako mahinungduman si Bambi ni atong higayon na perting mabdusa. Kay wa na ni sila maghandom yang bana nga si Dr. Lemmy Almirante manghuran pa ang ilang kamagwangan nga si Anika. Sus na manghuran bitaw na 2003 perting mabdusa ni Bambi mo nanganak siya murag later that year sa ito pa pagkabuwas Agosto perte na gyud niyang dakuha sa iyang tiyan pero dito gid siya para ni Iris. In fact siya mo iyang driver. Ang murag nagsilbing bridal car ang iyang car dito minanakay pagkahuman sa among kasal sa Archbishop's Palace. So mahinumdum ba ko sus ang kasal wala abti ko sa oras nagsugod og alas 4 wa pa alas 5 na human na ang kasal. Pasalamat ming Father Lucas dito nito nga ang mga igsuon ni Iris. Bisag so dito akong sa kang Iris na to, ang iyang mga igsuon niyang gipasira na wa mo'y labot sa kasal ha agid magtunga. Sus dito in town si Ferdy o si Anhing Jay. Ako salim nagbarong in town sila para sa kasal. Ingon si Ferdy, gitinuod yun nimo. As wa gyud kay laing giimbitar ars. Siya wa kamo ra man gyud ni gate crash. Ibang ikasabanan niya duha ka mga maguwang. Pero yung si Jay, Ars, ako'y photographer sa inyong kasal. Wa mo magsabot ng photographer. Ako'y photographer sa inyong kasal. So kanang tanan mong litrato sa kasal, si Jay Hakosalem mo ay nang litrato ana. Sumao itong ingon ato ka sekreto ang among kasal atong August 15, 2003. Kahinumdum pa jud ko pagkahuman na sa kasal ingon si Iris, so sige naay gamayng panihapon ato sa ilang bahay sa Mabolo. Pero mao na sa ito akong kondisyon. Isod na sa dito akong kondisyon na Ars, ikahuman na itong panihapon sa inyong bahay para sa atong kasal, ulit na sa among bahay ha. Di kong puyo. Bisag usa ka gabi, bisag usa ka adlaw sa inyong bahay sa Babolo. So mao sa ito akong kondisyon. Isugod sa Iris ato. So, nanimbitar mi og mga bisita sa amo ito ang mga bisita nang hilak ba nga nagpakasal mo wag gani mi kahibaw. Ang nahibaw ra gyud si Dr. Celine Aquino o si Bambi Almirante. Si Consul Julie Aligrado Vergara, minyo na ni sila. Naminyo silang Consul Julie o si Sir Vic Vergara June of that year. So June bride ni si Ma'am Julie, si Iris ni sunod 2 months later. Wa kahibaw sa si Julie perti hilaka ni Julie nga wag ni siya pahibaw ni Iris nga magpakasal na siya. Si Attorney Aina dito si Attorney Aina usa ni luming suod nga higala ni Dr. Iris wasag kahibaw nihilak siya sa Dr. Aina nga Dr. Aina si Attorney Aina pagka hibaw nga wa na human na among kasal og reception na lang to ang dinner nga iyang gitambungan. Pero si Attorney naman doktor man ako sa Aina, si Attorney Aina karaan man kailang bahay nila Dr. Iris ni hung din siya nga Iris samtang na ni hapon may siya Ars imong parents Ars niya Aina ay lagi pagsugod siya diya sila Ars niya happy sila para nimo mo tisulti ni Attorney Aina mo ni sus mga talents ko ni Attorney Aina sim. Pero ang ako yung mahinumduman pagkahuman jud sa kasal na nakay sa sakyanan ni Bambi, so siya lagi among driver giingan siya nga Iris Bumps hapit ta kadiyot sa Carmelite kay kadtong unsa nang buwak bitaw dadon sa bride nga kung gipalit pa ng Dr. Iris iyang ihad sa mga madre sa Carmelites. Kay suod man kay ni Dr. Iris kana mga monghe, mga mungha sa Carmelites. In fact, si Dr. Iris makasud gawas diha kay siya mo isamin sa kahimtang sa panglawas sa mga monghe sa Carmelites. So, kaila siya sa tanang mga madre diha nga gusto niyang ipahinungod ang buwak nga iyang gibitbit sa among kasal ngadto sa mga madre sa Carmelites. Iya sang pasalamat sa mga madre sa Carmelites sa pagpangaliya para sa kahimsog sa ilang pamilya, labi na sa iyang mga ginikanan, labi na sa pagtaliwan in town, silang kalibutan siya mga ginikanan ang Carmelites mo ay nitanyan sa ilang simbahan para sa haya. In fact, pagkamatay sa ni Jay Hakosalem ang maguwang isuong laki ni maguwang nga laki ni Dr. Iris gidasa namo ang patayng lawas ni Jay sa Carmelites. Sa wapa namo siya ilubong diha sa Cebu Memorial Park o Sim Park sa Barangay Banilan sa Cebu City. Sumauto ang akong sekreto. 20 ka tuig ang nilabay. Kamo, unsay kina kusgan ninyong sekreto? Unsay kinadak-an ninyong sekreto na di ninyo mahimong itug-an ni bisan kinsa hangtod sa pagkahitabo na or
until after nasa panghitabo. Anha na lang mo makaasoy nga nahumana ang nahitabo na ang inyong sekreto. Kung hinaot na sabtan nilang Ma'am Tata 5C o sa ako mga kauban sa ABS-CBN nganong ako tong gisekreto. Of course ako nang gi-explain nila, nangatawa sila kung nalingaw sila sa sugilanon, pero nakasimpatiya sila sa kadako sa akong palasunon nga sa pipila ka mga semana, pipila ka mga adlaw sa pang kalihukan nagsigi ko og tipig og sekreto na gusto na akong isyagit sa tumang kalipay nga finally mo life-changing ang mga sekreto, mausap ang dagan sa akong kinabuhi. Doon na ako'y asawa, human ko na single for so many years, pero ako'y kasultian nga si Bisan Kinsa. Di kong kasalig sa mga sekreto ni Bisan Kinsa tungod atong duha ka kondisyon ni Dr. Iris nga malate gani ko, doon na gani laing mahibaw, i-cancelar niya ang among kasal. Mauto si mga atong sugilanon karong hapon nga naguluhan og sekreto. Kamo na sab, inyo na sa turno. Unsa may inyong sekreto na inyong ika-share na mo diya sa atong comment box. Mawa sa ninyo itugan sa labing suod ninyo mga higala. Kung sa may rason, nga nga inyong itipigan ang maong sekreto. Nakapamakak basab mo, nakahimo basab mo mga white lies, sama sa akong gihimo 20 years ago. Kini si CB sa iyang kabatanon, daghan na kailig sekreto. Ako rin nahibawan na yung mga sekreto, sib, no? Kini mo sekretos alas 4 kadlawon, ako rin nahibawan na sib. Kana mga pingis-pingis sa imong mga sekreto, ako rin nahibawan na sib. Pero patahuron ako ang imong right to privacy. So katong mga sekreto na dili makalapas sa inyong right to privacy, palihog i-share diha sa atong comment box. Daghang kay salamat sa inyong pakig-uban namo o sa inyong pag-agwanta, pagpaabot o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Uban ni CB o ni Dr. Iris kini si Leo Lastimosa, magpasalamat sa inyong pagtanaw o pagpaminaw. Hangtod uwa pohon